Kana ra di ay abino katong daho kaayo ba. Wala kay karton? Wala kay karton? Wala. Di rin mga gas-gas. Okay. Okay. Nakontak ka na mo kuan, ma'am? Guys, hindi mo makontak. Akong kontakon pa. Kung makontak ni mo, pwede rin ka. Tinawag ko siya ibatag. Gusto daw siya ka na medyo dool ko no imong matawagan. Goldol ang... Ah, nagdoon na ako. Tawagan ako siya. Nakay piso? Okay. Thank you. Sobra lagi ni ma'am. $70. Ay, ode, ay. Thank you. Okay, buutan man tama tong gibalik na to ang 20. Tama? Tama. Buutan tahanis.